Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagka-reaction na po ng usa ka video o usa ni ka practice ra siguro ni o ga-record lang bali sila sa ilang kuan para sa ilang kuan o isa ra gini ka practice gud nga video ni bunot bali dito sa asa ka ni nga lugar. I-comment lang ninyo kung asa ni dapit ko ang puta kay baw. Sunod ang iyang gikanta, ang iyang pagkakantahon karon mo ang 1D bali sa Matisyahu. Sa Matisyahu ba na? I-comment lang po ninyo kung sakto ba ko o dili. Kay kuan man. Atong tanawon karon kung unsa ang iyang pagkanta o unsa ang iyang version bali ani nga kanta pod o giunsa niya pag-render o pag-interpret bali ani nga kanta kay nindot tayo po ni daghay mo kanta ani nga kuan pero makakanta ba kay daghan magwi mga style gyud style sa ing kani nga kanta usa ni siya karigi bali atong tanawon. Sa mga bago day tuhod nga nakakita sa atong video karon basi matingala mo nga atong putol-putulon ato na gituyo kita usa ka reaction video o atong hatagan og usa ka opinion o insight sa kada atong makita diya sa video bali unang atong giputol-putol ug iwas pud ta sa copyright pud di ba? Pag-expect na lang gid mo ana kay mo na kung kamo di pud mo ganahan nga naisigig tabi o sigyaw-yaw dire pwede po ninyong mutan-aw na lang mo direct gid to sa ani sa original nga video nasa atong description pod nakabutang ang link bali sa original nga video ani ni bunot bali. Okay, sige di na ta magdugay magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Gwapo sa kayo. Napo yung kaugalingon dun nga pagka-version. Guwapo sa kayo. Sa kini murag asa ni siya kanta o ga-record lang ni sila sa kuan o ga-presente sila murag ga-record ra siguro ni sila. Nindot po kayo pagkasugod pa lang sa ilang pagkanta po na kaugalingon niya nga version bali ba nga iyang gihimuan og sa bahin sa pag kuan gali sa mga haming o sa mga iyang mga adlib-adlib bali sa pagkanta sa pagsugod iyang gihimuan pod na iyang kaugalingon pod kuya pos bunot pod. Okay. Pagkakunta ba kay sa iyang pagkanta karon usa nga atong makita nga hinuon nagsige pa sig tan-aw ani sa lyrics bali pero pagid siguro ka memorize pud siya ani nga kanta pero nindot na kayo iyan ang nakuha ang kanang dagan sa kanta gali o sa tono sa kanta iyan ang nakuha pero makaingon ta ba nga kini ba kay gitarista o isa ka drum pad bali o maray nagduyok pero nindot naman paminawon humurong full ba na tong paminawon di ba?
Gara-garaon kayo ba? Okay. Iba ganyan sa pagkanta niya katong pagsugod pa lang murag nagapoy iyang haluan gihapon bali niya sa kini reggae magini nga kanta pero iyang gihaluan gihapon na pagka-pop ba. Oo, kanang murag mo prolong gali siya sa iyang pagkakanta. Oo, atong nakuan kay nindot magid siya og sa mga bahin pud sa kanang mga ingon gyud mga ballad songs, pop, mga yun nindot mo po na siya. Pero magakuan ko kang bunot karon ba kay yun ako nga grabe nga pinaktisay na gid siguro niya kini taon-taon na gud ni video praktisay na gid niya o unsa ba ka kini nga banda iya na ni daan iya ni nga banda bali o membro siya ani nga banda okay kapisado naman pud sa ila pud nga mokanta si bunot. Okay. Gara-gara ano, puro pinapilit ba? Atong madungog sa iyang tingog yun, tungod sa iyang karaspini sa iyang tingog bali o sa iyang pagkapagaw bali. Nindot kayo ka, nindot po ni siya, mukanta ni siya o kanang genre nga mga metal ba? Mga metal gali nga, kuan mga genre gali, mga kanta kay tungod sa iyang pwede siya pang metal ng tingog ba nindot kayo pwede na reggae wala sa mot na kay nindot kay paminawon gihapon di lang kaingog bagay sa tagning nga tingog pwede po diri ani anong reggae di yung tingog nindot po paminawon ba. Di mo aga okay. Singgit si Perminti no? Oo, singgit para sa iya ba? Okay kayo. Okay, ato na po nakita og nadungog ang usa ka cover bali ni bunot bali sa usa ka ambot sa asa ni sila nag-record o murag tanaw na ko nag-record na ni sila kauban sa iyang mga kabanment bali o kabanment pag niya i-comment lang ninyo kung sa nga banda ni Spod. Kung baka kuan ka ba kay duhara ka ba kung kuan ang gitarista ra nga acoustic pag yun og ang nag-drum pad bali may nagigamit bali pero nindot na kapaminawan sa ilang tugtog yapon. Kung makakuan ko sa kanta ni Bunot ba iging tingog gid dili lang pang balad lang ni ay dili pang ingog mga pang Michael Bolton o dili kay sa makarono ang
yung ikanta o sa karigi bali nindot kay paminawon pwede gali ni ang tingog pod pang kuan pang metal gali kay o grabe ka pag-aw kay ba sa iyang ka kuan kay sa iyang tingog paggaw nga nindot kay paminawon sa kuan sa pang metal bali o, pero karon no gwapo pud ay kayo pang kun sa reggae di ay o atong paminawan karon so, makakuan ko ba nga si bunot gyud makasulti ko nga sa una ra gid ay siguro ni siya sige na og kanta-kanta daghan ng kuha na siguro ni singer sa klaseng mga banda bali kay praktisado na magid pod hinon siya sa iyang tingog lang gid pod nindot magid kayo di ba makakuanta dapat lang gyud ato gining huwatan ni sa sunod nga round bali sa iyang pagkanta ngadto sa EGT bali mao ni atong gihuwatan karon kay unsa nga kanta o unsa iyong performance dito sa EGT bali kay kababayan nato proud gid ta nga ni kuan dito nga nakasulod sa second round bali sa kuan sa EGT bali di ba okay ato lang huwatan na sa sunod karon kamuna pa siya practice o mga perform o mga invitation bali sa mga lungsod o sa mga barangay bali o sa mga cities bali nga mo perform bali siya ingon ani pa ang iyong pamaagi karon pero usama po na siya nga kanang pag-practice o pag-maintain sa iyang tingog bali nga dili kanang dili ingog kuan ba pang na warm up minti ba para sa sunod nga round bali ngadto sa EGT bali okay di ba maingon na gihapon sa inyo kasulti sa atong video karon i-comment ninyo sa atong comment section para unsa gid sa mga bago din nga nakita sa atong video karon nya wa pa ka naka-subscribe unya giganahan ka subscribe na i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload i-like na lang pod para i-rekomenda ni YouTube sa ubang nga tawo nga mapakita ni okay sige paki-follow na lang pod sa akong Facebook na sa atong description nakabutang ang link kung gusto mo i-click lang na ninyo direct mo dito sa akong Facebook okay sige di na ta magdugay daghang salamat sa inyong pagtanaw hangtod sa sunod kini si Indians TV proud Bisaya peace out.